Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala? Dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, sa 30 na kini sa bulan sa Disyembre. No, nga sa motorong adlaw mahigala, gisaulog nato ang all Rizal Day. Rizal Day taron mahigala, no? Adlaw sa atong nasudnong bayani nga mao si Dr. Jose Rizal. Ayan, no? So may mudto na kanatong tanan mga higala, no, na hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapispay panglawas unya gi sa ulog nato karong adlaw ang kapistahan ang pagpasidungog ni Dr. Jose Rizal, no, kuan man lagi mga higala, no, kanang gitawag nato og fiesta karon, no, fiesta karon sa tanan nga mga Pilipinhon kansa nagdayeg kang Jose Rizal tungod sa iyahang kabayanihan. So karong adlaw gisaulugan nato sa iyahang matuppasidungog ang atong nasudnong bayani nga mao si Dr. Jose Rizal. Nahala, no? Happy kanang celebration sa atong mga kaigsunan nga nagdayeg usab kang dili kay San Jose Rizal. Sa dili kang Dr. Jose Rizal. Nahala, no? May ngudto na kanatong tanan. Ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon bisag huway nang utana. Mao si Saint Egwin, no? Egwin meaning E-G-W-I-N. Hapit na imong Saint Edwin, no? Unya taga England kini siya, no? Si Saint Egwin, membro sa royal family. Unya nisulod kini siya sa monasteryo ug nahimong bishop sa Worcester, England. Unya nahimo siyang protector of orphans. Unya imposed discipline among clergy and church discipline, no? Unya he founded Evesham Abbey, became a Benedictine houses and dedicated to Mary. After his death, many miracles were attributed to him. The blind could see, the deaf can hear, the lame can walk, you know? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato si Saint Egwin, dungan usab sa atong pagpasidungog kang Dr. Jose Rizal ang atong nasudnong bayani, no? Ato gyud nga hinumduman ang kabayanihan sa ato ang nasudnong bayani nga mao si Dr. Jose Rizal. Ayan, no? Nahala, no, padayon ta sa ato nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon ug arita mga wala sa tare si BCP News may galaha kay medyo wa pagyud ko mauli pag-ayo. Na pagyud ko iba na kakapoy nga gihambin, no. Muna, no, so dikta na lang ta mahigala sa ato ang topic. Wala pa pugog katuwita ang ato ang padayon sa pag hisgot kabahin sa credo. Wala pa usaron na kay medyo pagyud wala pa jud ko mauli pag-ayo gani nga dali ko og kini dali ko og pakuan gani ng buntag kanang paalot ko kay medyo nakita na ako nga medyo haggard na gyud ko kayo. Mura na ko og si San Juan Bautista. Muna ga paalot kong dali aron po nga moluhap sa hapsay ug gamay na atong panagway nga perti ng hagarda, no? Mura na ta og mga kinibitang miyembro sa mga sa ato pa na mga Vikings, no? Haggard na kaing tanaw. Nahala, no? May muto di atong talahorong tarong abis ako na timbayaon og may muto ang akong mga classmate, ha? Si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, og manusab si Father Tonton Arnaiz. Kanya diha sa Cebu, akong timbayaon og may muto si Father Rom Narca, si Father Rosdel Noel, si Father kining Mario Atienza, si Father Joey Delcinia, si Father Monsignor Tingting Angkahas, Father Joseph Anore, daghan pang uban kasi wala na ako matawag din, ha, no? Si Father Mario Atienza, si Omen Mahusay, hapit makalimti si Father Omens, no?
Father Omen Mahusay. Ug ang akong mga classmate usab sa Maasin, si Father kining Dudong Cordobes ug si Father kining Samuel Papa. Usab ang ato ang ako ang mga idol, no. Ang akong mga idol, mga higala din sa Cebu, diha sa Bunbuhol, no. Ang ato ang grupo nila ni Father Darwin, no, ni Father Darwin o yung manusab ang grupo din sa CFD. Ang tanan yun ng mga kaparian din, of course ako nang kapais na ang ato ang kuan din na sa may atong obispo din ha sa may kuan di may Bohol, no, si Father sa Talibon, no, si Father Parcon, si Father Parcon, Father si Bishop Parcon, no. Amo ng paisano diri taga Canlaon mo na siya, taga Negros Oriental. Ayan, no, si Father si Monsignor Parcon. Ayan, no, nahala may muto na kanatong tanan. Akong mga classmate, kumusta na ako? Sa akong mga classmate usab sila si pagsulod na kong seminaryo, si Father Tata Rendon, ako na classmate pagsunod, si Father Leonard Ta, ako na pre-college na mo kauban may ana, no, si Father kining Leonard Tan, si Father Falcon de los Santos, okay, manusab, si Father kining Dexter Pomada, mga classmate ako na pagsulod mga higala, doon na may mga pinagsamahan na, no. Okay, no, niya nga to pong mga abogado din na, no, ako pong classmate din na nga abogado na, si Father Kenneth Arbas, no, nga classmate pa na pagsulod sa seminaryo sa pre-college, may mga kuan po may anak nila, may mga pinagsamahan. Ayan, no, may muto na kanatong tanan. Nasabi na sa San Carlos, si Father kinig Ampog, no, Father Ampog, no. Hala, may muto na kanatong tanan mga higala, no. Kumusta naman mo? Nang hinaot ko nga na kamusta ko sa akong gawik sa Kalumbuyan, si Father Wexga. Father Wexga, no, Christian, si Father Christian Durango, no. Ako nang gibali ako ang among sangod ani niya ko man Gawiks, no, pero karon akong giusog Wexga, no. Si Father Wexga, ayan. Dala, no, may muto na kanatong tanan mga higala. Ari na kita ulat sa taroy si Bisipinyo sa sikahan kay medyo kapoy pag ko. Di pag ko kaagwanta sa research. Ya research may ko ginagmay mga higala wa ko ni dikta po din taon og atubang ninyo din ha, no. Din na sa Facebook, din na sa my Twitter, din na sa WC kanang teleradyo og diha usab mga naminawan nato din ha sa Bandilyo radyo Bandilyo. Of course, question nato mahigala, so question. What is the Catholic teachings about superstition? What is the Catholic teachings about superstition? Well, anyway, ang nitubag ni ana nihatag yun og definition og unsa ni mga superstition si Saint Thomas de Aquinas, kay kaan man siya bagiitan man siya nga theologian. A vice opposed to religion by way of excess, not because in the worship of God, but because it offers divine worship to beings other than God, or offers worship to God in an improper way. Muna siya mga superstition, no? Sa ganito ang gisulti ni Saint Thomas, superstition is a vice opposed for religion by way of excess, no? A vice opposed to religion by way of excess, not because in the worship of God, but because it offers divine worship to beings other than God. Ito na binisayon ha, mao kini ang bisyo, no, kini patuo-tuo ba, mao kini ang bisyo nga supak sa pagtulunan sa atong relihiyon tungod kay nasubrahan na, ayan, by way of excess, nasubrahan na, dili tungod kay nagsimba sila sa Diyos, kung dili tungod kay naghimo ti sila og balaanong pagsimba, tungod kay nagsimba sila sa mga butang gawas sa Dios, no, ilang gipaka Dios ang kining mga butang lamang, no, or offers worship to God in an improper way. Uba kaha nagampo sila sa Dios pero wa na magkadimao, improper way na, no. So ang vain observance nag-include og magic og occultism, no. Kung atong basahon sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 10, busa matguni nga dili matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam
nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin nga gikabilin sa mga tao o gikan sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa universo, dili gikan ni Kristo, kay ang tibuok nga kinaiya sa Dios anaa kang Kristo, no? Sa iyang pagkatao o gitagaan kamong hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya, labaw sa tanang hari o gahong nga espiritu hanon. Ayan, oh, sa ito pa ayaw ninyong pasubrahin ang inyong pagsimba din sa mga dili Diyos, no? Na improper manner na nagligid-ligid na hinoon mo rin na dili na mao when I talk to divine worship offers worship to God in an improper way. Ayan, oh, kinahanglan nga proper gyud, ayaw kay pasubrahin na inyong gibati. Ngayon sa may mga samples of superstition, of course kanang good luck, no? Kana bitaw mga good luck ba, kana bitaw mangatol ang atong kamot, so murag kwarta gid ni, no? Og di ba kanang mangitsahan ninyo og mga kana bitaw humay ang bagong kinasal, no? O baka moinom mo og tubig nga asin, she will see her future husband in her dreams. Ayan. O niya daghan pa kayo, no? So manay ato ang likayan kay mga superstition mo na makasala man ta ana, kasala man ta, so ayaw ra kayo palabi sa inyong gipang pati. Ala padayon ta sa ato nga mga buhat-uno ni ining kamudto. Okay. Is missing a Sunday Mass a mortal sin? Ayan, no? Kaya na bitang dili ta makasimba og Domingo, Padre, sala ba di ay na? Abi no sala gina. Labi na kung dili makatarunganon ang inyong rason, no? This is rooted in the third commandment and codified in church law, Code of Canon Law 12:46 to 48. No? Commit mortal sin if he is not impeded by illness. Sa ato pa kung wala jud ka makasimba, kana bitaw wala ka makasimba dili tungod kay nagdaot ka. Ayan, no? O dako-dako na siya, apil na sa mortal sin. O baka wala ka nakasimba tungod kay nagbiyahe ka. Ayan, no? Kay kung nagbiyahe ka, dili ka mamortal sin na. Kunya para nimo wala ra nay problema. Sala na siya na. And gipili ra gyud nimong di ka mosimba, no? Ala, no? Muda nga mas maayo gyud nga mosimba ra gyud ta, no? Mosimba ra gyud ta. Kay kung dili mamahimo ka na nga mortal sin. Unsa man di ang mortal sin? Mortal sin is a failure to love God and neighbor caused by perverse attachment to certain goods, rooted in disobedience and revolt against God. Ano mo na sa mga mortal sin? A failure to love God and neighbor caused by perverse attachment to certain goods. O niya, unsa man ang mga kanang gitawag na to balantayan. Aron nga dili ka makabuhat og mortal nga sala. No, unsa may timailhan nga ang imong nahimo sala na. Ayan, no? What are the different requirements in order for a sin to become grievous or mortal? Number one is it is a grave matter, no? Kana bitaw sobra na kaayong pagkasalaan nimo, matali pa na gina na nakapatay na gyud ka, nakapangawat na gyud ka, na nakapanapaw na gyud ka, kana dagko na sala. Wala gyud ka makasimba nga tinuyo, ano? O niya, full knowledge of the evil act. Kung nakabalog yung ka nga sa panulay gini, pero imo ra gining gihimo. Apil na sa mga basihan na mahimong mortal nga sala ng imuhang gihimo. O baka full consent of the will, no? Imo yung gituyo. No? Imo yung gituyo nga di gyud ka, no? Bisan pa kung nasayod ka nga sa dautan kini buhata, gituyo gyud nimo. Muna gitawag na to full consent of the will, no? Unya sa pamelaing timailhan nga makaingon kita nga grave matter na siya. If it is the work of the flesh, example, immortality, impurity, licentiousness, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, anger, selfishness, dissension, no? O kining envy, o drunkenness. Ayan, no? Patupadunan na gani kalambigitan sa immorality, impurity,
licentiousness, idolatry, sorcery, enmity, no? Strife, jealousy, anger, selfishness, kining envy ug drunkenness, no? Kini yung drunkenness mo higala, no? Murag makaingon ta mahimo puno siyang grave matter kung imo yung tuyoon, no? Kana bang dunay uban nga tuyoon yung hubog-hubog aron masumbagan din niya tayang silingan. Kaya kung dili sa maghubog-hubog, mura man siya mahadlok. Pero ug mahubog na siya, wala na siya kahadlok, masumbagan na yun mo nung silingan, no? Imnan na nimo duha ka botilya para masumbagan yun mo timong silingan. Di na maayo, ha? Dili na sa maayo. Or whatever is hostile to life itself. No, kanang pananditan nahimo pong grievous matter, no, kung ikaw na gyud mismo mo imong guba sa imong kaugalingon, maghikog ka ba? Genocide, abortion, euthanasia, and voluntary suicide. Okay, and whatever violate the integrity of the human person, mutilation, physical and mental, no, and whatever is offensive to human dignity, subhuman conditions, no, or arbitrary imprisonment or deportation, no, kana bang imo imbi arbitrary imprisonment, no, pananditan slavery, prostitution, trafficking in women and children, deportation, no, mga kuan na siya, mga grievous matter na siya, or degrading conditions of work which Fred Liberer's mere instrument of profits. Daghan man din ng kuan na mahigala, no, dako gid ay ning salaa mahigala, or there is a sin of omission not commission. So ato nang balik-balikan og mga adlaw mahigala, ha, kini nga topic nindot man din ato ning ikuan, ato din siya i-focusan ba atong i-blow up na tapika. Okay? Abi na din na lang una kita kutob, ha. Balik-balikan nato tang tapika mahigala, no, sa pag-ila nato nga grievous matter na nga tuwang gipanghimo, no? Manay grievous seriousness sin sa natong gihimo, no? Abi no din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubo sa lagan Reverendo Padre Edwin Academia Akab, mana milit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gudnong Pilipinas.